Padayon nagsaka magkaso sa dinggis dakbayan sa Talisay. Gani sa maging semana, 30 ka mga bagong kaso ang natala sa City Health Office sa mong dakbayan. Si Chona Carrion sa report. Ang kanunay paglimpyo sa palibot ug ang pagbungkag sa nagpundo nga tubig nga sagad puy-an sa mga lamok mao ang kanunay nga pahimangno sa mga city health officials. Ilabi na ning pagsigi ug uwan. Mato ni Dr. Lino Alansado, ang city health officer nga sukad sa Enero hangtod Agosto 17 moabot sa 289 ka mga kaso sa dengue. Usa sa gidengue ang namatay. Ang dakbayan ikaunom sa labing daghang kaso sa tibuok Region 7. Mga inaginig kanayuda sa tanang mga taga-Talisay nun niya mga isabig ka ng mga product presentation tanaw na mo say matabang nila sa mga karon. Nag-una gihapon ang barangay poblasyon o gisundan sa kansohong sa mga daghang kaso sa dengue. Samtang naalarma karon ang City Health Office human pipila ka mga barangay nga way kaso sa dengue kaniadto apan karon aduna na. Padayon usab ang misting og larvicidal operations sa Dengue Task Force. Sige jud uwan niya naglisod sa gid nga among mga dengue task force kay kasagaran magmisting gani ang buntaga ikahapon mo uwan. So ma-wash out ra gyud tutud na namong misting. So nga mo na lang gihangyo karon nga mosabot unta ang mga kadaghanan kay nag-request og misting gyud no. Duha na nakatima mong gibulag nga siya. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carrion, Balitang Bisdak.